Okay, maayong buntag, mga kapuso. Kumusta tuwa nga morning? Atong mahinabi karon ang tag-iya sa Dark Chocolate Leaf Patisserie. Sakto ba, ma'am? Yes, sakto, sir. Thank you Okay, si kaayo. Ma'am Cheryl Chan. Okay, ma'am, maayong buntag nimo. Maayong buntag, Sir Alan. Thank you so much for having me this morning. Okay, ma'am, nag-viral, no, lately ang katong giant cake. The siguro ang kinadak-an nga cake sa Pilipinas. Can you tell me about the story behind of the cake? The story behind the cake was our event coordinator, si Sir Danny Villarante, challenged us and came to us and told us, "Cheryl, unsa pa man gyoy cake nga wala pa gyud nabuhat gyud sa tibuok Pilipinas?" Because so far we've done mga hanging chandelier cake, lighted cakes, turning cakes, kanang everything nga with the works. And he wanted something different nga at least ma-happy pod ang mga tao and they'll be able to see this. So, we researched na online and so far the biggest cake in the Philippines was 12 foot high. And that was by a wedding cake of a celebrity couple. And karon niya na sila nga maghimo ta og cake mas dako ana. So what we did, we planned it out. We made sure nga it was bigger than 12 feet and that's why 15 feet iyang kadak-on karon and 10 feet iyang kalapdon. So dili na gani siya mapatong og any cake table tungod sa iyang kadak-on ug sa iyang kabug-aton. So we had to put it on stage instead for the people to reach it also. So mao na ang story behind ana nga cake. Wow, ha? Bago lang ni nga kuan? Yes, the event was just last Friday lang yun, February 10. Diri ra sa Cebu po. Diri sa Cebu, yes. And kuan, pila man to niyo kaadlaw gihimo or pila sa katao ang naghimo niadto, ma'am? It took a team of 16 people and 2 weeks to start making it because we had to start with the, syempre dili man na siya dali himuon, no, ang cake. Syempre gi-bake na to a day before kay di sa ta ganahan mapanos ang cake, but it had to start with construction works gyud, planning also unsa kadak-on ug unsa kabug-aton kay the plan was ang ato ang celebrant mo ihimo og cake topper, so we had to make sure Sila, ang Sila. Celebrant mismo. Ang celebrant mismo mo gihimo og cake topper, gisud sila dito sa cake, nikaon sila dito sa wall sa cake. So we had to make sure nga ang katong gipatungan sa bata og sa family, no, was stable enough, so kahoy to ang iyahang base. So construction work started 2 weeks before. Sugar flour works also started 2 weeks before, and the details pud sa cake, sir. It was six a team gyud of 16 people preparing it for 2 weeks. So, ang celebrant mo topper. The usual is kato man to mga miniature nga kuan, no? Oh, kana usay na mga taw-taw nga ibutang sa atong mga birthday cake, no, or sa mga topper. Karon siya gyud mismo. He was she was a live and moving cake topper. Okay, ma'am, gamay lang kuan basig duna kay idea, details, in general information lang siguro. Nganong inato ko, no, kadako nga cake ang ilahang gi pahimo for that birthday sa 7 years old nga kuan ila anak? So far, kani man gud nga client namo, they always like grand events, no? And they like to wow their guests also and give their guests a very good time. So, actually, the cake was not the main event ganito at that time. It was just part of the whole celebration. I guess why they did this, maybe because they wanted to give their guests something to talk about, something to be wowed. Pagsulod siguro nila sa venue, kita sila nga, "Asa di ang cake? Ani, hala, kani di ang cake, inani di kadako." Wala. So I guess mao siguro to, and of course I think they're very happy nga we're breaking records, no, nga the biggest cake in the Philippines. Yun sa kato na paghurot, no? Ang gipanghatag nila, sir. Ilang, after they blew the candle, ilang gikaon, ilang gi-announce nga gipanghatag yun, gipahatag. Oh. Distribute. So the people, because it was very big, ni kuan gyud, you can see also in the viral video on TikTok, the kids were really going there, getting cake gyud, gikaon gyud nila ang cake. So way nasayang. So prior ani nga cake, inani kadako nga cake, unsa may kinadak-an or nga cake nga inyong nahimo before the Before cake? This 15 foot, I made my own wedding cake because I wanted nga pinakadako sa unta to nga cake, but my cake was only 10 feet high ra. Okay. That was the biggest so far that we've made. It was my own wedding cake. Eh. Ganahan lagi unta mi nga dako po na mong cake pero wala pildi mi ani. Ma'am, you mentioned about like ganahan mo ka ng mga challenge, no, Yes, sa inyong mga yes. clients beyond the usual concept. Yes. Okay, so far unsa may mga unique features sa mga cake nga inyong na-bake? So far, the unique features that we've done, no, are wedding cakes nga Floating kanang we have a photo there nga it looks like kanang murag ang cake nga naglutaw. And then we Floating also cake. Tried floating cake. Oh, and we also did a lot of cakes that we call them the descending cake or chandelier cakes that come down from the ceiling. So nakabitay na sila sa ceiling and then when it's time to slice the cake sa couple, ana, usa pa siya mo nao gikan sa ceiling for slicing or kanang blowing of the candle. So descending cakes, we also tried turning, so kanang murag mo mutuyok siya. Nya nakatry sad mi ana because twins to sila, so half was blue, half was pink. So magtuyok siya, usahay para sa babae, usahay para sa lalaki, o ana siya nga cake, no? And also we have lighted, ang lighted cakes is actually a more common na because daghan kaayo naganahan ana and it's not also very expensive and very affordable lang. So we also do the lighted cakes nga some of the layers naay suga. Ah, okay. Pero unsa man ang budget, depende sa inyong client? Yes, we always work well with our client, no? Dili mi ganahan nga we, of course, we think gyud our clients nga naka-survive gyud mi even through the pandemic. So we are very flexible and very kanang accommodating sa ato ang client nga pila man atong budget, let's make something work. Oh. So even for wedding cakes, kung magpahimo sila og one layer lang nga cake, go gyud mi. Oh, so basta kuan lang, depende sa Depende lang gyud sa, oh, depende lang gyud sa design, yes, oo, and then nya. Depende sila ang budget. Oh, and of course sa ilahang theme, no? Kailangan ta mobagay, di lang punta nga musimang punta sa ilang theme sa ilahang event. Ana lang gyud. Ma'am, pila na mo ka years in business? Ako, I've been doing cakes na gyud for 14 years. 14 years. But this Chocolate Leaf officially started last year lang in this shop also. Okay, prior to this, no, sa inyong opening this Chocolate Leaf, cakery ang nabutang sa inyong logo. Unsa man, duna moy outlet or order per order lang? Wala, it was, we were just or online order lang gyud to. And I was just working from the house lang gyud ato nga time. Okay, na sinati nato ang pandemic for like more than 2 years. Yung sa inyo pag-survive sa inyong business? We had to transition gyud kay nor normally I always always do kaning mga decorative cakes man, cakes for occasions, and because na pandemic, no, wala walay kasal gyud nahitabo ato nga time, walay birthday parties nahitabo ato nga time, so we had to transition to try making breads, empanadas, ube halaya, kalamansi concentrate, anything na lang gyud nga amo ang mahuna-huna og basta willing mo palit ang tao o musuporta sa amoa, muhimo gyud mi para lang gyud in order to survive that pandemic kay medyo lisod gyud to, wala gyud events ato nga time. Tanan affected. Tanan gyud affected. And No? nakasurvive mo. Yes, we really praise the Lord lang gyud for his provision and grace. All glory is really towards our Lord Jesus Christ nga nabuhi gyud mi hantod karon. So hopefully karon dili lang gyud sa people will still continue to support us because our success is really because of the clients and those around us who are supporting us. Yes. And ikaw mismo, duna kay background sa pag-bake? Yes, sir, because I'm really a pastry chef and I used to work in the hotel. So my specialty is really on the flavor gyud of the cake. So I guess mao siguro nang mao naay mo order pud sa amo because we make sure dili lang siya gwapa sa gawas. Importante gyud ang Ang taste taste. sa sulod. Oh. Di ba kung unsa man ang gwapa sa gawas, hindi yes. Lami. So di na mo dili na mo usab. Oo, mao gyud na amo, sir, nga ganahan jud mi nga lami gyud ang cake and also because my background is really a chef, so a pastry chef. So I we really know how to blend flavors, make sure the cake is moist. Kana gyud So importante. Mao na imong expertise. Yes, oo, sir. Okay. Why Chocolate Leaf ang inyong ngalan? We named it the Chocolate Leaf because it's a very funny story because, as I mentioned, I used to be a pastry chef before in a hotel. And because a pastry chef in a hotel, we are used to making kanang mga ginagmay bitaw nga mga cakes and pastries because syempre eh, display man na siya sa buffet. So I really have no background in cake decorating or making kaning mga big wedding cakes or big birthday cakes or kanang mga layered, and apparently it's totally different, no? So mo kag baking baking, dili na siya pareha. Baking in the hotel and baking for decorative cakes are totally two different things. So at that time, ang akong mommy was also very supportive of me. Sige siya panghambog niya sa iyang mga co-teachers because my mom was a teacher, no, before before she retired. So iyang gi-offer dito sa murag ilahang tsong principal sa ilahang school nga sige, mag-birthday man ka, I think 80th or 70th. It was a milestone birthday, I remember. So ingon siya nga, "Sige, ako mo hatag nimo sa cake kay kamao mo bake, ako ang anak kay pastry chef." So og sa dihang nagtry pud ko og layer layer og cake. And apparently, it's different to do layering of cakes, no? And before, wala pa tay mga social media, mga YouTube, mga TikTok nga makakat-on bitaw ta from there. We had to go to school for it, how to layer cake. So at that time, kung kabao man siguro ko mo bake, try lang nato og patong-patong. And apparently, it's totally different. So diha ni sugod siya og kanang ka katumbahon siya. O murag na siya kanang padung na gyud siya mo muhiwi. Muhagba. Oh, muhagba na gyud. So ko unsaon man ako ni pag-fix because the party was gonna start. Dili ta pwede moingon og late ang cake kay walay ma-blow ang katong celebrant. So what I did, because in the pastry background, a chocolate leaf is actually part of a cake decoration gina siya. So what you do is put the chocolate, no, on a leaf, and then when you peel it, it will form the leaf. So what I did, ikong I think this is the fastest way to remedy this problem nga naghiwi na gid ang cake. So I made a lot of chocolate leaf ug sa dihang gitabon nako ang whole cake with chocolate leaf. So mura siya mountain of chocolate leaves. Wala na lang to na klaro nga ang layer ng hiwi na di ay ito. Oh, so when my mom brought it to the venue, all the teachers were like, "Wow, ninduta ani nga cake, uy." And I was like, "Oh, wala lang mura kabaw sa story and hapit na na nahagpa." So accidental. So accidental siya. Yes, oh, accidental siya. So no, people were like, "Oy, oh, lami pag yun." Mao man gid na amo ang forte nga nalamian sila niya. Nindot ko no, nindot sa ilang mata, but for me, I knew it was almost hapit na gito siya mapalpak. And so that stuck with us nga, the chocolate leaf, because it really has a story to tell, because that was officially my first cake for a birthday gid to nga celebration. So doon na siya background story. Kung yan, nindot ang background story, kay hapit na siya mahagba and then na-save. Na-save siya sa chocolate leaves. Yes, mo na. So diha nagsugod. Diha nagsugod ang chocolate leaf. Yes. Okay, Ma'am Cheryl, usay basig doon na kay mensahe sa mga gusto pa sugod sa pagnegosyo or sa kaning ani nga kind of business? My message to all those nga ganahan mo start og baking and cake decorating, no? I know this is not for everyone kay it's also not easy, like ana mga challenges that you'll face. So that was not the only challenge I faced. Daghan jud, daghan, lisod gyud siya nga path, but ang ako ra yung message is just trust in God, pray fervently and ask Him for His guidance, because if this is your path gyud, nga His will for you, no? I know He will guide you through. And of course, kita pud mo porsigido pud gyud ta. Dili lang ingon nga dali lang ta mo give up just when we face any challenge. Mao lang gyud. Yes. Amen. Bitaw, Ma'am Cheryl, so basig doon naman mga social media pages. Go. Pwede na to ma-mention. Yes, please like our page. It's on Facebook. It's The Chocolate Leaf Patisserie. You'll also see the video of that cake that we are talking about there. We also have TikTok. It actually sa TikTok siya na viral with, I think, karon hapit na 600,000 views on TikTok ang katunga cake. So our TikTok is Chocolate Leaf Patisserie, and we also have Instagram, which is diha pud mi very active, no? It's at The Chocolate Leaf. Okay, Ma'am Cheryl, thank you so much. Ha? Salamat si Ma'am Cheryl Chan, ang tag-iya sa The Chocolate Leaf Patisseries. Yes, thank you so much, Sir Alan. Responsable sa 15-foot cake. Wow, the biggest so far in the Philippines. And of course, atong ikuan, atong i-mention po na imong partner na conceptualize ato. Ah, yes. The one that who conceptualized this cake was si Sir Danny Villarante. So he was the wedding, the coordinator, the event extraordinaire for this, and he was the one who gave me that idea nga, she, maghimo ta og cake nga Cebu or the Philippines has never seen gyud before kay arong na jud tay ika pakita pud sa tao the talent that Cebuanos have. So Sir Danny Villarante again. Ma'am Cheryl and Sir Danny, thank you so much. And mga kapuso, magkita tas Balitang Bisdak alas 5 Jess hantod sa alas 5:40 sa hapon. Ako si Alan Domingo, maayong adlaw kanatong tanan.